Maayong pagpakiguban usab nga na kaninyo sa ato nga mga followers niya sa Facebook. So karon nga video ako na usab tamong i-update sa simbahan sa Golden Light Church kanimutang sa Marapong, Sierra Osmeña, Zamboanga del Norte nga sa kadugay nga mga panahon nga wala ta naka-update pinaagi niini nga mong simbahan. Ako nagapasalamat kanunay sa ato ang alabaw nga makagagahom na siya wala nagabiya sa matag usa kanato pinaagi sa pagsuporta nganha sa buluhaton pinaagi sa pagpatukod og masimbahan. Ako i-mention mga higala ang malumong nga kasing-kasing ni pastor o imam Manlapaw nga nausan pa dinhi. Dako siya katabang ni anak pod nga simbahan ilabi na ni sa mga Kimson family sa ni Juliet Villanueva Ordinista Davad. So thank you so much sa pagsuporta nga nasa bulaton sa Ginoo o gilabi na usab ni Sir Jan nga rin na sa Josefina. Salamat kayo sa pag padala. Dako na kayo og katabang ang imong pagsuporta dinha sa bulaton nga na sa Ginoo. Kita na to ang simbahan karon natukod na og bisan dako pa siya og kulang apan nagapasalamat mi kay nahimo na namong nasimbahan ug unya amo pa na siya nga mabutangan pa na siya og ceiling unya amo pa na siyang matiles among mapinisingan karong adlaw nagflooring ang atong mga kaygalaan nina mga kaigsunan nato dinhi sa iglesia sa Golden Light, no, aron singon ana ang simbahan mahimo kini nga mapalambo ug mamulahutayon pinaagi sa pagsuporta ra usab nga kaninyo. Ilabi na ni Sir Ari nga nadina sa Papua New Guinea atong makigalaan dinha sa foreign country. No, thank you so much sa pagsuporta sa buluhaton. Salamat kay sa inyo nga pagsuporta ang Ginoo magapanalangin nga kanimo. Labi na ni Lia Docor, no, nga nadina sa Sibarok Central. Thank you so much sa pagsuporta sa buluhaton. Ilabi na sa tanan nga nagsuporta niini nga mga iglesia sa mga kaigsunan usab nga nagtimbayayong sa pagpahina dinhi sakop sa Sierra Osmeña West District. Dako kayo og kalipay kami nganha kaninyo ilabi na sa pagsuporta ninyo sa buluhaton nga na sa Ginoo. Gani amo pa na siyang silingan, butangan mo nagsiling, tapos amo pa na siyang details, dani amo sang i-grills, no, na pa may plano pud nga amo na siyang extension line. Mga higala kay aron nga mas dako-dako kay kung mag-fellowship mas daghan ang mga tao aron nga mas daghan pud ang makaplastar. So amo pa na siyang pinisingan pud dinha sa kilid. Gani pailanan pa namo naghalublak nang diha dapit sa pulpito kay aron singon ana ang atong pagsimba o pagdaig gana sa Ginoo mahimo kana siya nga hapsay ang atong pagsimba taliwala sa mga kakapoy sa kinabuhi apan gitalikdan nila ang ilaang nga mga gimbuhaton, no, alang lamang sa pagsuporta o pagtabang nganha sa buluhaton sa Ginoo. So kita na to mga higala nga dako pa kay kulang apay silinganan sa taas dinapay butanganan siya og rails unya aduna pay mga bangko nga gamununon pa gyud tungod kay wala pa gid siya na plaster. So karon ato usab nga hinabion kung unsa usab ang masulti sa sakop or membro dinhi sa iglesia sa Golden Light nga unsa pod ang iya nga masulti bahin sa mga katawhan nga nagsuporta niini nga maong iglesia. Nintak na sa kapunon ako nagpasalamat sa mga nag-sponsor aning simbahan sa Golden Light. Isip nga ako sa kapangulo sa iglesia sa Golden Light. Akong pasalamatan ang nag-sponsor ni labi na sa pamilya ni Pastor Manlapaw, uban ni labi na sa pamilya ni Kimson, Juliet dayon si Kuan, si Rari. Agatong tanan, akong pasalamatan sila sa ilang pagtabang diri to suporta sa simbahan o manghinaot mi nga sa kanunay naa sa ilang mga palawas labi sa panalangin nga gihatag sa Ginoo da kanila panalanginan sila tanan. Og salamat sa ilang kaayo sa ilang pagtabang dinhi sa iglesia sa Golden Light. O kini among simbahan wala pa dinhi siya mahuman pero gikalingawag trabaho umanda din siya kung doon ay masuportar niya matabang. Muna nga ako kami dire mga ayon kami og suporta og tabang pero kabuto lang sa mga kaigsunan ng mga matabang pod, no? Para mahuman po ni iglesia kay wala pa dako pa kay kulang among simbahan dinhi sa iglesia sa Golden Light.
Manang mga ayo lang may pasalamat katong nagatabang niini. Kini ang update sa simbahan sa Golden Light Seventh Day Adventist Church nga nahimutang dinhi sa Marapong, Quiriyos Minya, Zamboanga del Norte. Ang salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan ug kanimo nga kasing-kasing nga matinabangon sa bulaton sa Ginoo.